Kabahin sa atong ebanghelyo karong adlaw atol sa kapistahan ni San Sixto Ikaduha Santo Papa ug mga kaubang mga martir. Mao ang giingon sa Ginoo sa Matthew 16:18. You are Peter, and upon this rock I will build my church, and even the gates of hell shall not prevail against it. So bisan ang ganghaan sa kamatayon dili makabuntog sa simbahan nga gitukod sa Ginoo, diha kang Pedro. So mga igsuon usa kini ka kamatuoran nga gipadayag sa Ginoo nga ang iyang simbahan mao iyang instrumento aron ang kaluwasan, mapadayag o mas masiguro gyud ang kaluwasan. Kining simbahan na mao ang kalig-on sa iyang sumusunod. Bisan ang ganghaan sa kamatayon dili makabuntog, bisan ang impyerno dili makabuntog niini. Busa usa kini kapasalig sa kaluwasan. O sakto gyud tungod kay si Papa Sixto Ikaduha ug mga kaubang martir, wala man gyud sila mapildi bisan pa gipamatay sila. Puti pasabot ang ilang pagtuo, ilag yung gipakamatyan. So ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo mao man ang simbahang Katoliko. Mao nga kitang mga Katoliko unta makapadayon ta ug mosalig ta nining pasalig sa Ginoo nga diha lamang sa simbahang Katoliko ang kasiguruan nga dili kita mabuntog bisan sa kamatayon. So ang mga magtinaro nga mga Katoliko makaingon kita nga siguro kita nga dili ta mahiadto sa kamatayon kundi mahiabot gayud kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan unta sa ato maigsoong mga nahimulag hinuon sa simbahang gitukod ni Kristo makahigmataon ta sila. Mao na isubo nga kamatuoran nga ang Ginoo nagtukod og simbahan nga mao'y kalig-on alang sa kaluwasan. Apan nagtukod sad ang atong mga igsuon og laing simbahan ug may pasalig sad sila nga diha ang kaluwasan ang ilang simbahan usab instrumentos kaluwasan. Mao nga atong iampo nga ang atong maigsuon nga naa sa gawa sa simbahang gitukod ni Kristo, lamdagan sila o ibalik sila sa Ginoo. Kay mao man kini ang pangandoy sa Ginoo nga mahimo kitang usa lamang ka panon ubos sa usa ka magbalantay. John 10:16. God bless sa tanan.